Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Dear Kuya Totoy of Lola Hubad, Where do I begin? Dear Kuya Tutoy og Lola Hubag, maayong hapon ninyo mga idol, palihog. Tawag ka na lang ko sa pangalang John. Nagsagol ning akong gibati karon mga idol. Kinikabahin sa problema ko sa akong papa. Gasabayan pagyod sa problema sa gugma mga idol. Aron inyong masabdan, ingon ini ni. Nakadala kag kwarta, kuya? wala lagi. Kabalo ka naman bitaw. Ngapait ang mga tao karon. Kung si Papa ninyo ang padesisyon, dili na lang kuno siya magpa-opera. Kay 20% naman lang daw kuno ang chance nga mabuhi siya. Utsa, Mauman bitaw na gisulti sa doktor, kuya. Wala naman ka-function ang isa ka baga ni Papa. Unyang isa nga nabilin, wala pud ka-function og tarong. unya ma. Ambot gani, naglibog ko. Kung ibaligya nato ang balay ug ang luti, asa naman lang pud ta mamuyo. Tawad ang pagigog trabaho. Kung may trabaho pa ko karon, makalundon unta ko bisan ginagmay lang. Gusto na anak, ayaw nagmahaya ibong sarili. Makalingkawas ra lagi taan eh. Isip mo'y litong-lito. Kuya Totoy og Lola Hubag, nagsakit gyud ang akong dughan. Kay lagi, wala ko'y nahimo. Galisod mangkod kong pangitag kwarta para sa operasyon ni Papa mga idol. Tungod kay nawadaan man kong trabaho tungod sa COVID. Pait talagi. Og wala ko damha. Nga dili pa di ay paigo kining problema nga akong giagian karon. Usa ka gabi ana. Nag-text ang akong uyab mga idol. Og nakurat ko sa iyahang gi-text nako nga magbuwag na ko numi. Oh, John? Nga ni adto ka man diri? Di ba gikan ka sa ospital? Unsa man tong gi-text nimo? Baliwalaon ko lang to. Kato di ay? Kato di ay. Unsa man? Joke no nimo? Joke? Nga no? Katawanan ba to akong gi-text nimo? May, grabe pud ka. Ito nung pagyunimuro panahon na. Nga problemado kay ko. Budungag pagyo ka. Ug unsa may gusto mo? Magsige na lang kog pretend? May. So, wala nakigugman ako. Hagbay rang nawa ang akong gugma nimo dyan. Parehas ng gapait. Ug wala pud ko'y madaw-daw nimo. Kay mas labaw pud kang uyamot. Tungod ba, ana? Dili na importante ang rason. Basta mauna to. Buwag na ta. Pag-focus na lang diha sa imuhang papa. Sa inyong problema. Grabe sad ka, eh. Wala makikaluoy, may. Daw na gani ko kaayo. Idungag pag yun nimo. Pasensya na. May. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Kuya Tutoy og Lola Hubag. Lain na lagi sa kong gibati that time. Ang tinuod. Mura man ko gisungog sa kapalaran. Kana bang problemado na gani ko? Kitungakan pa yun. Lami alaging ihikog. Unsa? Gibulagan ka ni May? Unsa ba naghitabo na ako, te? Nga nung ginaari ba ko sa kay gayunan? Dawatan na lang na. Huwag man tayo mahimo pod. Unsaon taman ko, dili na siya nimo. Basin, nangita itong kwartahan. Kabalo mo nung ta siya, te. Nga problemado ko kang papa. Nga nung ginungakan pa man niya ang akong kagol. Nga naman. Dawatan na lang lagi na. Pag move on na lang, makakita pa kaglaing babae, uy. Sakit kayo, te. Sakit kayo. I remember the days when you're here with me. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Nakigbuwag sa ako si May. Bisan pa man, kung down kaay ko tungod sa kong problema sa kong amahan. Unsa ba ni? Gituyo ba niya? Nga isabay-sabay na tanan ang akong mga problema?
Gasagol ko ding akong gibati mga idol. Gahuna-huna ko sa problema namo sa kong papa. Ug dungan pa ang problema kang may. Usahay, lami laging ihikog mga idol. Kana bang sakit kay sa dughan. Mukalit in town og agas sa akong luha nga maghuna-huna sa mga nahitabo sa kong kinabuhi karon. Palihog, tambagi in town ko ninyo. Magpaabot. John. Maing hapon sa to ang letter sender si John. Lama dayaw na hapon. Madayaw na hapon toy ug sa tanang gasubay ning atong programa matag hapon. Thank you very much. Dirita karon sa ato ang unang letter sender nga si John. Pangutana na mo ni Lola John, unsay hinungdan nga makigbulag siya nimo? Wa mi kabalo unsay side niya, wa pud mi kabalo unsay side nimo, unsa klaseng boyfriend ka, wa mi kabalo unsang klaseng girlfriend pud siya. So dapat sayro na nimo. Unsay hinungdan nganong makigbulag siya nimo? Kung ang hinungdan dili pud siya gusto magproblema sa problema nimo nga personal sa imong pamilya, kana nagpasabot nga dili siya gusto nga maapil sa imong stress. Dili siya gusto nga sa panahon sa kagool nimo madamay siya. Correct. Sa akong nasabtan sa story nga murabag wa na kay pulos dong dyan kay siyempre wa na kay trabaho, problemado pag yun ka. Ya siguro imong girlfriend sayang hunahuna nga nalagi ko'y uyab pero di man pud makatabang murag na ba kay utro man pong tabangonon may pagbuwagan na lang ni pero maulagay wa siya naghunahuna nga daw na gani ka kaayo karon gidungag pag yun niya nga gibuwagan kaniya. Pero kung ang problema accumulated, but pasabot na yung problema sa una nga ingon ana nadungal-dugang ba? Hangtod nga nakakita siya window nga pwede di siya mo exit, nga pwede di siya mo hawa sa inyong relasyon og mao kinining go signal niya. Wapon may kabalo kung unsang klase nga boyfriend lagi. Wapon may kabalo kung unsa po siya klase nga girlfriend. Maupod kay gaagad naman po tani imong story dong. Pero kay nakigbuwag naman dawato na lang nato na. Lisod man po kung ipamugos nato atong sarili. Uy, kung dili na siya aw dili kun. Mas maigi na nga gisabay na lang po niya nga problemado ka para at least usa na lang kahugna tanan. Kaysa sa after ni mudres imong papa, musunod po siya. At least nausa na tanan. Pero sa panahon sa panginahanglan sa kataw, dapat dili guna biyaan. Dapat sabton, hangtod makarecover ang tao, hangtod nga pwede nimo siyang i-let go. Hangtod kaya ninyang mutindog sa iyahang kaugalingon. Ana unta, di ba la? Inana gyud unta dapat kung tinuod kang nahigog mamuunong kas kasakitan di las kalipay. Nya kay gusto naman niyang mobitaw. Wa ra gitay mahimo ana dong. Ay na po nagipamugos imong kaugalingon ay kalain rasan. Sige ra mulabay ra man pud ning tanan. Anyway, kung magbulag mo, sa panahon nga naglisod ka, that simply means nga dili siya deserving sa imong kinabuhi. Bisag ni dugang siya sa imong problema, at least kabalo ka kung unsa siya. Kabalo ka kung unsa siya sa panahon nga maglisod ka. Di ba la? Amen! Kung natay panultihon nga a friend in need is a friend indeed, naapot siguro panultihon nga a lover in need is a lover indeed. So, dili mo siya kasaligan sa panahon nga maglisod ka, so dili siya lover nga tinuod. Dili gyud kay wa man siya maghunahuna karon sa imong gibati nga daon kay ka. Imbis iha kang alalayan, suportahan, iya naman noon kang gibiyaan. Amen! Amping kanon na letter sender, inawag G Detox Plus Herbal Capsule. Kay kini natural nga detoxifier. Natural remedy. Puno sa nutrients nga magapaligon sa itong vital organs. Safe pag yung i-take with other medications, no overdose, and no side effects. G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog! Ako si Kuya Totoy! O ako si Lula Hubag! Hashtag G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog! Amping! Love Radio. Baby, frozen tears. It was hard through the years
to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone, and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Decolgen for clogged nose and headache. Take only Decolgen Forte. Pampers Pants. Less palit, more sulit. TM, no expiry ang fun. Sa TM Fun Sagad 10. Brought to you by Carbocysteine Soul Mux. Ang tamang solusyon sa ubong may plema. Mag-MX din na aron M Extraordinary. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maalagang paalala para sa lahat. A. Alagaan ang sarili. L. Lumabas lang pagkailangan. A. At least 6 feet dapat ang layo sa ibang tao. G. Gawing habit ang proper hand washing. A. And cough responsibly. Dahil gusto naming safe at healthy ka, tandaan ang alaga tips na ito. Isang mensahe mula sa Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Wear your face mask today. Alaga tip brought to you by Unilab. Te, imong paboritong opa mag-live in 15 minutes. Unya ara, nagsige pagtulo akong sipon. Unya labad pud akong ulo. Si Ilong Ranger ni na nimo kinahanglan magunya-unya. Ang kinahanglan nimo ni Josep Karondayon. Paspas og maayo kaayo. Sa sulod sa 15 minutos, kumpleto ang alibyo sa tanang sintomas sa sipon. Naana siya! Sana kayo! Kansam din na ni Josep si! Neosep, paspas maayo kaayo. Alagang Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat, laging safe tayo ngayon. Pati budget mo,
dapat safe din. Kaya safe bet ang McDo Chicken McSavers. Ngayon, ang Chicken McDo, 75 pesos na lang. 59 pesos naman ang McCrispy Chicken Filet. So save yourself from overspending. Mag-order na ng McDo Chicken McSavers today. Save ka na, nakasave ka pa. Available via McDonald's Dine-In, Takeout, Drive-Thru, or McDelivery.com.ph. Prices vary. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung naanay, kadaliho, sign na nga ati manon imong bukog og joints. Time to take Calciumate to help build strong bones and flexible joints. Unilab yan. Calcium plus vitamin D3 plus minerals is the generic name of Calciumate. If symptoms persist, consult your doctor. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Ako si Ernest Kenya, usa ka public health nurse. Apil sa tumong sa akong trabaho ang paghatag og edukar bahin sa maayong panglawas kay numero 1 kining importante para sa kayuhan sa tanan. Ang MS3 capsule 7 ka tuig na nakong kauban, gisabayan og saktong kaon ug ehersisyo. Kini nga formula nakatabang sa kuha para sa epektibong serbisyo. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, Mrs. all you need is Pride. Pride Power Wash. Specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumit mancha. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands, stay safe. 90.7 Love Radio. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never hide from the shadow that's creeping up beside you.
to turn around, I'll be 2 steps behind. Yeah, yeah. Take the time to think about